I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Puki! Ay sudala lagi dito sa banyo kung gusto ka. Og pasagdi lang kung matuog sa kama. Mama sa doy! Di lagi na pwede! Ay gano'ng dili man pwede? Kung dili ka musugot, pagmata! Pagmata kung dili ka musugot nga anhi ko matuog ini kwartuha. Asula sa di mo maoy! Usi hasula! Ako lagi ni bayad ini kwartuha, paing! Og angay lang nga anhi ko matuog. Pero hadi mo lagi ro namong biya din sa kudam ko! Wa lagi ko'y pake! Mama, oy! Oh. Oh, Darling! Ari na pa. Nagpaabot ako niyo mo ba? iwan akong biya, ma. Gawas na dito! Gawas na! Ay, kung itod, ay kanahan! Ayaw kong itod! Gawas na lagi, ma! Gawas na! Ayaw lagi kong itod! Unsa ba? Ah! Oh. Di ako sa kwarto. Sa akong kwarto. Damgur na ito. Kung dili ka musugot nga anhi ko matog, pagmata! Ay, asula. Asula damguha, eh. Sayang nga ito, eh. Ano mo na ba namang biya? Matawag kong balik, eh. Matawag ko. Basin pag si biya gihapon nga akong madamguhan. Uy, ni ako sud sa simbahan. O ni ako sa may altar nagparok. Oh? Murag may kasal. Kasal mo? OMG! Si Bia. Si Bia ka nang ipasok. Kasal mo ni Bia? Uy, kagusog sa mong kulbaw eh. Niya na siya paingon sa altar. Kagwapa niya nga nagsulob sa Buda. Kanindot siya pahiyong. Niya na gid siya. Ako si Sukaton. My love, mao na gid ang dugay na natong gipaabot. Imo? Sige na, Padre Paeng. Kasla na mi. Ha? Ako ang pare? Kabusit na yung damguhay. Anong ako may pare? Si Imog na lang mo to? Kalagot ba yun? Mubangon na lang kami. Hapat naman. Hapit naman tingali mo buntag. Pero, katunggo pa ba ko? Matawag lagi doon akong balik, eh. Si Bia. Mayo raging natawag kong balik. Si Bia gihapon nga akong nadamguhan. Oh my kulay! Nagsulog lang siya o nipis kayo nga kamison. Kalain sa kong kipati. Nangurog na mapos kahinam. Ang iyalimog. Kalami pa ako na. Kalami pa ako. Ouch! Igo na siya maigking sa kong pagpaak. Kini. Ako di pa dayon, be. Sweetheart, tanaw ra good kung nabay lamok sa akong liog. Sure, sweetheart. Akong tanaw. Nagid sweetheart. Ayog liho ka, kaya akong patyon. Buhi pa ko.
sa akong damgo. Gihapak ko ni imo kay... Oh, ako tong lamok? Busit ba yan eh? Busit! Di na ko matawag balik, oy! Naunsa ka, kuya? Nagduka man ka. Wa kay tarong to? Oh, lagi. Sige akong mata-mata tungod sa akong mga damgo. Unsa ning damgo? Una, kasal nila ni Bia ug Paing. Sakit kay kong dughan nga nagtanaw. Mao to lang ang nakamata ko. Nga huot kay nga kong dughan. Sige lang, kuya. Bali man kuno ang damgo. Kung sa iyong damgo, sila si Paing ug Biya ang gikasal. Sa tinuod nga kinabuhi, kamu unyay kaslon. Mao ba? Yamat gol. Unya kay salain akong damgo. Kami masab ni Bia ang gikasal og si Paing ang pari. Buti pasabot sa tinuod kinabuhi. Sila unya kasal ug ako ang pari. Oy, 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 oy. Okay. Ayaw panguy abatubangan sa pagkaon, oy. Sakit ako babangig na. Sobraan ma. Da, Mayra. Sorry, Ano ma. bitaw? Sorry. Igabaan na ka. Wam good ko yung tarong tugman. Uy, mao ba? Katong gipukaw ti ka. Wa na ka makabalik og katuog adto? Nakabalik man ba? Pero sige nagyapo kong mata-mata eh. Kay puro ay ayaw kong damgo. Labi na tong naa ka. Unsa? Pagklaro, oy. Lagi. Liman ka ba? Oh, Liman ka, nimon ko doon na mong biya. unya. Unya ni-insist yun kang adto matug sa mong kwarto. Kay ikay ni bayad atong kwarto ha? Oh. Unya, unya. Imo kong gitukmod kay pagauson. Unya, gidukol ti ka. No, no. Ano kay ba mo ka ma? Ay, mao man sa day akong damgo. Eh? Katawaan lagi na ko pagmata na ako, Paing. Sure ka ma? Mo sa doy damgo ni mo? Ay, oo, lagi. Dito gani ko nos beyasod sa banyo, nagsigig panawag ni mo. Mautong, perte na nimong lagutan ako. Oh, pwede din naman. Nga mag-abot ang pila ka tao sa usa ka damgo. Salain pag ginakong damgo boy. Honeymoon ko na namon ni Bia. Nga? Unya, kanang naas Paing. Gipaak ang liog ni Bia. Pastusa kong Paing siyang damgo, kuya. Lagi. Pero may nalang gani. Kaya ako masya napatay. Unsa? Kabrutal ko di mo siyang damgo, kuya. Okay naman kay lamok ramasan si Paing sa akong damgo. Cancel di ay imong panambal ugma, kuya. Oh boy. Kaya ba naman itong mga tao? Buwan taglubong sa asawa sa akong best friend pag high school. Pwede dila kong kuyog. Kuyog eh. Kay ma-out of place niya ako dito. Anong mga to place man ka? Na best friend maghani mo ang bana sa namatay. Hagbay naman sa namatay ang akong best friend. May klaro na mo eh. Yakin sa rin invite ni mo? Ang amo rasong kabatsmate. Ay da, ayaw lang adto kuya eh. Pamisa na lang. Ay, muadto lang lagi ko kay nakatando naman ko. Pero magkita-kita na lang sabi. Ako na sa'yo ma-out of place, ane. Ha? Ikaw? Ma-out of place? Bitaw, no? Friendly man day kay ko, no? Dali ra man day ko makakita og kaistorya. Hay. Mao na. Sige, sige. Anda mo na nato daan nga itong sulubon. Diretso na ta sa simbahan. Kuya, asa man anang asawa song best friend? 5 man nakapati ang gimisaan. Bitaw, no? Mangita ko kaila. Ah, tora. Ang akong kabatsmate. Katong upaw, si Rico. Ah, so kung asa siya dapit, mao nang asawa song best friend mag high school. Oh, ato lang natimanan. Kato na yung invite mo, asa man? But, asa na to? Nakita mo to na ako ganina?
Sige lang. Makita na to na ako niya. Kuya, sure ka nga maon na itong gisundan nga patay, ha? Maula gini. Ito na si Rico Upaw, oh. Naglakaw na. Ah, okay, sige. Lamig sa ilang snacks, kuya, in fairness. Bitaw, no? Duha ka pak gani ang akong nahurot nga nagikaw na ako. Ako sad. Asa man itong akong mga kabats, eh? Wala mo ko kabantay. Aturay! Ang ba siya nga upo, nilingi. Ang trawa, aw lagi na, oh. Di man na si Rico. Ha? Yung mao mo na nga itong gisundan ganina. Ha? Unsa? Haskang. Tayo pa. Mao jud kahani ang patay nga atong gisundan, kuya. Oh. Hello? Asa day ka, bay mo? Nawag ta magkalit diri ganiya. Kita pa may minimos simbahan. Nagtapok na may diri. Ha? Ha? Asa mo nagtapok? Wala gi kong kakita ninyo. Asa day ka? Nadiri siya minteryo. Naroon may diri sa interior. Dapit sa tent. Ha? Oh. Nasa may sa tent. Wala yung kita na mo. Asa day ka? O yun na. Iwara-wara ka na imong gamot, be. Oh, ako na yung warawara. Oh, nara. Oh. Wag yung kita na mo. O may nagwara-wara diri. Asa day ka interior ka? Nadiri sa Banilad. Unsa? Naroon may diri sa liloan. Ha? Ha? Nga diri ka, kuya. Ha? Nga ano di ay? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!